guys, for today video atong paon ang ato ang palungan na hinog. Yes, nahinog na siya. Na bati man kamunggay ron, nahinog na siya. Grabe kadako, hala. Para sa nindot kaayo si hala, makatanom na sad mi. Yes, na padong naman pud siya ko ano. Hala. Ako tong ko anon ron. Yes guys, ato ang tangtangon. So ato ani siyang kuhaon. Hala, siya. Ato ni siyang pahinggon. So atong ihatag sa naghatag aning punuan. Okay, kuhaon ti ka ha. Hala, nabali akong gunting. Nabali. Nabali. Kahit kaayo, nabali siya kuis. Dako ka istanan. Yun. Astang dagko. Ay, guwapa kayo. Pabiyag. Mamay nga ni. Stripe ni siya nga talili na siya katong purple stripe. So kani siya kay hinatag man ni siya. So akong tagaan si ate og kuan. So ikaduhan na ni siya kois. Ato siyang tangtangon aw kuhaon. So atong balikan si ate sa iyahang punuan. Iyahang ning punuan, so ato siyang kuanan. Dako biya si ate. Rabuyag. No? O baka nini, wala man siya ni gamot di ay. Wala siya ni gamot sa kuan. Di ara boys. Pangayon ako ana naman kadagko ako. Nindot kay na ya strike. Thank you kayo. Di ara si ate. Ate ni. Ang naghatag. Salamat kayo. Iha sa ning hinatag ko is kani ba? Si tan-awang bunga. Hala ka din ha. Guwapo lang. Para ti Kasi mo puno ano. Kuan ra katong basura. Oo, basta ka mga sinihig lagi. Pagkuha ariti na anay mga kuan Sige te, kuan na. Kay naka kuan man ko ako tong isimili ay tanom na ako agani. Kuko. Kahugaw sa akong kuko. Yun. Dalang punuan sa ako. Lemon seta. Panawa ko is bakit unta mo ang lemon sito. So di ara ang punuan sa akong lemon seta. See? Hala. Dagan kay siya bonga. Plantita po more. Let's go. Mag-vlog na tang tanan. Let's go. Kapuya. Okay, let's go. Nasad ko kamatis. Mukbangon. Pakong. So, maana na siya kois. Wala na siya ibonga. Nasutay ko andre. Sibuyas dahon. Okay, that's it. Thank you for watching. Salamat hangtod sa sunod na mga videos. Bye!